Hello sir. Nana ko diri sa target location nga giingon nimo sir. Good. Nata intelligence report. Naa daw gapuyo diha ang atong target nga si Alvin aka Tuknoy Ulokanon. Oh, yes sir. Delikado na ha. Maong pag-amping zone. Okay sir, copy sir. Sorry sir, sorry. Sorry. Sorry sir. Sorry sir, sorry. Hello. Pakibutang naman sa Chiki akong ngalan. Tuknoy Ulokanon. Dili ko Ulutanon. Tuknoy Ulokanon. Oh, the one and only. Hello sir. Oh sir, nakita na nako ang suspect sir. Tuknoy Ulokanon. Target acquired. Okay sir. Oh, hello Simon. Nakita na ako ning post nimo sa Facebook ba kaning Shabu product. Interested kay ko ano eh. Murag lamion siya lang taon. Makig-meeting ko nimo karon tomorrow right now sa Sabado. Oh, para makailan nimo ako mga suppliers. Oh, ulo kanon. Maglantaw na ako anay murag okay kayo jud ne. Sige. Oh. Okay sir. Sir, makig-meeting ang target sa iyang mga supplier tomorrow right now. Sabado. Ambot sir, dalibog ko silang schedule sir. Kamo na namin mag-igo sir. Basta kayo mag-meeting sila sir. Okay sir. Boss, nagdala na ako ng Epictus. Tilawin aron makaangay ka. Aron pa kag utro. Wow! It smells success. Wow! Unsa man na boss? Mura magbaong gamata. Bagong matahan mo pagani ko katulog. Hindi matulog ka, karon makatulog ka. Kwento ba mo? Ikaw mas gipainit pa nimo akong ulo. Ako lang simplado. May pas maayo Kani may painito nimo. Pati kutsaraan sa amuad at di ko na sa amuad na anja ka na akong kutsara. Ngani Wow. Hello sir. Positive sir. Oh sir. Hingon ri sa kalakihari sir nga wa pa siya tulog. Murag wa pa gini katugpa sir. Okay sir. Unsa man sir? Dayonon nato ni sir?
Sige, sir. Ayo mo gliok. Kita sa kamay. Tay sana. Pagsalta ining kamuta ako ini o di niyo paliho ka. Anong kasing pulis kaya? Ay, ikaw man din ibusay mo. Sa may ikuan ni mo na eh. Nang nabot man ka na eh. Dili dya kay kanis yung Lucano. Ning palit ramang kong produkto ani nga Shabu. Unsag Shabu man? Tsabo. Champurado o bugnang tubig. Unya, usap mo nang naigamato yung puti na nag-ipot. Silupin na, usap na. Aw, kana? Aw, sugar. Pangpatamis sa sabo. Tilawi gani para mutuo ka. Matamis siya. Sugar yan. Oh, ikaw sir, basi ka lang nagpuntilaw. Tilawin na siya po. Negative, sir. Dili Shabu, negative. Oh, ignan mo na ako. Sabo na. Champurado og bugnong tubig. Mukha sabo. Tanawan na yung mga nawong. Magkamuritsing. Murag mga... Kuan, mga batis kalye. Oh. Mauna ay makuha sa mga pulis kasi ginawag pang-read og dili mao. Ang daling mag-read, madaling mamatay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo